Dulan sa 350 milyones pesos nga balor sa infra project ang gibubo sa Kapitolyo ngadto sa siyudad sa Bugo ug mga lungsod sa Daan Bantayan, Midilien ug San Remigio. Dakong pahat niini mao ang pagpasimento sa provincial ug barangay roads sa maong mga dapit. Gawas sa kadalanan, mihatag ang Kapitolyo ngadto sa dakbayan sa Bugo og 10 milyones pesos aron ipuno sa pagpatukod sa ilang bag-ong GSO Engineering Building ug kapin sa 11 milyones pesos alang sa katukuran sa Cebu Technological University o CTU Building sa San Remigio. Matud ni Gobernador Gwen Garcia, ang kadalanan mo'y makatabang pagpausbaw sa turismo sa usa ka lugar. Dito sa San Remigio, 66 milyones pesos ang gigahin sa Kapitolyo alang sa pagpasiminto sa duha ka segments sa Dapdap tuong Batad ug tuong Tambungon Road section nga kapin 5 kilometros ang gitas-on. Matud ni San Remigio Mayor Mariano Martinez, si Garcia gayon ang nakahatag og katumanan sa sobra 4 ka tuig na niya nga damgo nga matrabaho ang maong mga kalsada. Ang usa ka damgo ni Mayor Mar nga mikabat og 4 ka tuig sa katapusan mahimo na gyud nga usa ka realidad ang kaning Dapdap tuong Batad hangtod sa tuong Tambungon ang tibuok 5.7 kilometers simentado na unya na pohon Mayor Mar. Dito sa dakbayan sa Bugo, 7 kilometros nga Libertad Udlok Road ipasiminto usab sa Kapitolyo ug gigahinan kini og 57.9 milyones pesos. Mao kini ang kalsada paingon sa Birhen sa Udlot, usa sa mga tourist destination didto. Ang simbahan sa Udlot mao ang Pilgrimage Church, diin daghang mga tawo ang muduaw niini tungod sa mga milagro o grasya nga ilang nadawat. Matud ni Bugos City Mayor Carlo Martinez, tulo ka barangay ang maagian ani nga kalsada, ang Libertad, Marango ug Udlot. Wag ito magkahunggog nga mabot ni nga project, and I'm very touched. Okay, moingon ko tinuod wa ko mohangyo ani kang Governor Gwen. Iyahag din taon ni nga desisyon ni siminto ang kalsada. Inyo na nakita nga kini nga akong pangalagan. Way gipili o way gipinil. Ang tanan alagaran pinasubay sa mga gikinahanglan. Mao kana ang pangalagan ni Gwen Garcia. Salamat kayo sa iyang pagpakabana nga iyang pagkatarumon ang dana mo dire. Hamugaway na ginagamong pagbiyahe. Lain pang mga kalsada ang gisubhan o giinagurahan ni Garcia, kuyog ang ubang mga opisyal sa probinsya didto sa lungsod sa Daan Bantayan, Midilien ug San Remigio. Apil na dinhi ang 54.9 milyones pesos nga Tuminhaw Maya Road section o 14.7 milyones pesos nga Bagay Tuminhaw Barangay Road sa Daan Bantayan. 11.8 milyones pesos alang sa Corva Tindog Road sa Midilien. 11.8 milyones pesos sa Manukayam ug 1 ka milyon ka pesos nga road concreting sa Barangay Punta sa San Remigio. Gisubhan usab ang 66 milyones pesos nga Dapdap tuong Batad ug tuong Tambungon Road project ug 19.4 milyones pesos alang sa Manukayam Road sa San Remigio. Sa Daan Bantayan, 48.1 milyones pesos alang sa Bateria Libertad Road. 14 milyones pesos nga Candaya Arcade ug MDRR Command Center. 7.1 milyones pesos nga Tuminhaw Road section ug 6 milyones pesos alang sa pagpanindot ug pagpasimento sa Poblacion Causeway. Diri gyud na mangumpra sa Daan Bantayan, diri magpatambal, diri magpahiling sa atuang Rural Health Hospital ug sa atuang District Hospital Gov. Muna nga ang kapitan pod gawa sa kapitan sa poblasyon, hasta sad ang kapitan sa tulo ka isla magsige intaw hangyo Mayor San ayuhan na intaw ni dingo paabot-abot mo kay kita pus program ni Gov iya gining gipaayo yang giapil sa 2021. Taliwa sa pandemya, gipaningkamutan gyud ni Gobernador Garcia nga mapaspasan ang pagpasimento sa mga karsada sa probinsya aron mabati sa mga Sugboanon ang pagkalabing adunahan sa lalawigan sa Sugbo. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.